nagisi iyang sinina kaya nadatugan siya sa bani. Pag-aisyon. What? Uy, Ano mo mata? ako ano. Pagkaran na nila. Mag-ibig ang gibisulod anak. Patubig isulod ang bani. Bitbit ko planggana, nagbitbit ko pali. Ambot eh, saan ako ito pagbutang eh. Paglingin ako, nabutang naman ako. Asa ko nilusot. Ay, ginoo ko ma. Punit na rin ako siya dayon. Sino ko Gani, ay nakatihok nung ko dayon ay. Ambot, ug asa pod ko ni Agi. Ibugog ako ni Agi, kay Estrado man. Kaya ako gahapon ni Agi, nabutang na ko planggana, nabutang na ko. Dala, maglaba mo ko, aning uniform niya, inika, hapon ba. Ang ulit, uniform siyang ate. Yung sigog ingon niya, ayog kuyog lagi dito tubig, kay kanang maigo ka. Radyo kayo, ibati di ko. Pati di ko sakita. Ang kabantay ko niya kaya kung bata kaya ito. Ano di siya nagulog. Yung sapatos bata na ito, di siya tuhod na. Lilit sa baka ba? Di siya mahugaw. Oo. Gwapo ko yung suki, kunggot naman. Sinti kayo. Sinti mo ka siya. Sapatos na anak lang dili sa inyo. Di bata man siya parang. Ito bang no? Salog pa mo nga. Sino kayo sa loob? Ay ko, dili na siya magpa. Dili ang hilat niya sa sulod. Sino man? Dili ka na. Semento ba, pati sinawang. Dili kayo sa loob. Sa gawas eh. Oh, tanawa. Oh. O nga to kasi na, di yun. Sa gawas ragod ka. Di siya pasulod. Pasulod lang kung bayad na. Sa altar. Bakit masulog man siya? Nakamang masulog to sila ha? O pero magtambal siya sa gawas. Sa gawas lang yun siya magtambal. Kaya kung nanaon na magmusulod, tanan. Hilak yung kayo, tiglimpyo. Yang nga tumito na Ito sino? Panakan ni Chinila sino ko sa balay na puro pula. Pula yung tanan. Pula sini kana siya. Gusto mo naging mga Mo gani nga. tambalan ka kung magpula ka. Mo man iyang regalo. Papulahon ka, Pagpati na ko. Oh, mo man ni. Mas maayo ka. Regalo na ko sa birthday niya. Saya na. Ay, Mo wala to siya. imo na ko Alam naglilit. mo, kayo ito nila ba? kilot ano na yung Saan man ako paghatag ng bala. Kwanto siya pa? Kapoy. tagas kuku. Ano ra? Hindi siya na mo, hindi Yang kuku dili na dapat ba? Ano lang? Pero maayo ko ang kuhan. Amay. Hiler yun ba? Hiler nga. Depende naman po Depende. sa maayo. Ya, tuwa jud ka. Ayo jud ka. Maayo jud ka niya. Nagsiga ko na kung mata kay si Kukoy. Sinilas na pula. Nagpula na dito. Okay. Pula digit. Ano ko? Wala ba diyan? Kani? Naman to. Yan to. Muga to ni Ang birthday niya, kung kumato mo, hindi mo po gusto mo. Kapuat sa sukat sa sinina o sinina. Pwede man to mga kuhan. Masukat mo sa lawas niya panty ana. Pula. Panti ka na. Sa kadako ba? Pula. Di na mo dawat og lang color. Ay, sige. Kung dili Sakit? man sa maingon nga. Sakit? Dili man sa ingon nga magpili siya. Magpili siya ng mga kulay sa kanang magpatambal siya. Yung didan nga. Muna. Ane. Pula yun ang isulog yun man. Dipindi ko sa Ane. ingon sa ingon dito. Pero siya pula yun siya. Yan jud eh. Kung may unahan at tulog pa ay spirit cup, tumago pa ng spirit cup. Itala may ditong kuya. Pati pam to sa una. Pati patingdalan. Unahan pa itong mutsog, mas kitula. Sa pati agit to. Unsa man may kanikuhan din. Ayos. Halang? Mga butangan. Agoy lang. Yung magutungan maglana. Wala ko man sa ulo. Ako nang giko mo. Hindi ka padala mo siya. Tambal at taga-pituwa. Naka-holding hands na sa buhay. Ako di ay naka-holding hands yan. Distingan ko rin yung power na itong kuya. Dito. Bali na mo yun. Ganit. Distingan ko rin kung sa kakon. Sige. Ano, ang musilingan sa Nagunitan ako sa kapot mo din.
Wala kang gamit kay mas kuan man akong wala, okay wala ba. Kung gud ang tuod, ang wala na ko sigang kay sa pamilya na. Kung sabay na mo duha, kung jud kay duha. Ana ora ko na mo kon na gino. Na yun na. Yan ang isa ka hands, be. Isa ka arms. Dire wala sakit. Kuan na siguro tuwa siguro naabot sa utok ba bagol-bagol yung kuan. Sa Panit ra to. Napanit ra to siya. Siyempre nga bago kayo di Ang kulang. kuan niya, ang yang kamot kay ipang kahit yung kamot kay ang mga Pero sigurado gyud na siya tayog yung ulo Kaya na. mga ulo tunog ni Kukoy. Ang tayog sa ulo di mo na makita x-ray. Nanay ipik nga. Morting na bungal. Kita ko kag sama ng ulo. Wala pa na aron. Bantay na. Naana sa side effect. Mapila ka kuan. Sakit na yung ulo. Bunal mo na. Imposible mo may sakit na. Ano sa tanawa? Mao wala sakit tingnan ni ano pagtanda. Siguro mo sa yung tambal nga. Pero wala siya nagkakala. Nabunal ganina siya. Sigurado ka na nabunal ko. Si Tiskan, mahal mo kayo. Uy, si Tinil. Pagkat pa, nakita ko daw niya. Tiskan, Nakita ko gudang daw niya niya. si Basta Manong ulo. niya. Kay, Nabunal. wala mabunal. Wala mabunal nga. Wala mabunal. Ani ang posisyon. Ah. Kani siya, 19 wheelers na nagsunod nila. Karon pag sunod, idikitan magyud sila daw, idikdik ni Kaplan pa. Nadikitan magyud siya din. Action si Manong niya o brake. Pagka-breakan niya, karon kay na may balas, nalublog ang motor, di natumba. Ang dire mo oy natapsingan sa ligid sa tinwelers lang. Nakikmurag niya pa kung nasabak si Manong tinwelers usa ilang ulo niya. Ang yang man mo kada wala man imong nagnaak. Inanay sila katumba ba kay pag break lagi kay balas pod. Kung ano po nga dikitan jud sila sa kuan tinwelers. Wala man si Manong inuna. Wala diskusyon. So, ano itong amping ba? Di ka masayot pero makita man na nimo. Mm. Kay delikado ginung dagaan na da. Kung bilang sumagyo ka. Na naman ko kay Gani. gusto nila oy murag kon kayo. Padaplin sa ta. Murag Nya, ikaw po gagadali. ang driver kara pagin driver no. Bukod. Bukod ang gangkas. Uy, kusog na kayo ba? Hinay ra na. Lahi ang driver kaysa angkas. Yan, nag-angkas may makadetect nga. Kaditik mang angkas marag bay mong dagan ko ano ba? Isigsag. Ang driver wala na. Susog na Kung kayo. napi ang driver nga unong takay murag lain ba? Ako munong ko sa unong motor ko. Unong lagi ka unong ko. Wala rin masakay masakay di ba? Unong lagi ka kakakit ko. Gawas ko nangi ka ilang tubig. Duka kayo, mawala tani. Ko ang juga ito, simple makanya. Ay juga lawas na hula ka. Pila naman na 5 minutes. Oh, Jude. Ay, kuwan ba sir? Ben pa yato sir. Mutambal po ka ng bahagi. Nanaw si Kukoy sa shoulder eh. Ako dili man ko sa unang Ida yung sa unsa lang ko. pang ligid. Ang ako lang kumuduol ka mo. Yayo mo gud Manikamot jud ko. Daghan naman kog na kuan. Yes, sabi ako sir. Pero mga basa. Man lang basang magunggot. Di mo nas mabili. Yeah, lapit sa, katong lapit sa mga pariente ba? Nito lapit sa may Garcia. Estudyante sir. Ni baka doon to, padung sa eskwelahan, nang natumban siguro niyang bitin ba? Napakan siya sir. Dala siya diya sa nasyonal, wala man day anti-venom. Takti niya sa ligid ba? Wala day diri sa Digo sir. Wala din. Anti-venom wala. Nga. Hindi, wala dante. Ang katong sakyan niya nga pedicab, suggest siya nga dalon o kuan, tiguman. Kaya anak ko, let's mo ila kilot siya, asa mo guna dapit, ko nga ilarab sa rabina, tistingin lang ninyo, basig, pwede ba, basig mutamba si sir, ana, siya nga, dito siya nga, padulong meron dito ni, anak mo itong pedicabber nga, katudong tiguman daw, na daw siya kuan dito, tambal daw, nakagitin mo to, dito nila Ano dala. diretso sila. Dito, painom daw lana, yan mo to, naluwas ang bata na, anak lang dito siya, tukay na ba? Kay ang murag ang iyang binom ni saka na, kubag mo daw ni iyang mga mata ang diri. Dili ra daw kayo ni kuan oy. Isa kay. Isugi na. Wala day antay binom ang kuan siya wala jud na day sa digos mo. Asa, Davao? Patay. Patay. Pating pataya oy. Pila ra ka minuto ang kuan. Naman diri sa Laguna po na. Nay maayo gud di man ko. Namuan ko niya bro. Ang ikagaw na ko, tanan dyan na nga mga kuan. Katong electrician sir? Oh, Uban niya oh. maay ka na. Hmm. Katulo balik ko na, tulo balik. Primero,
Maayo na ko niya permira niya balikan na Ang musulti sir na siya. kala na to sir? Junjun sa gym. So di ana ra ko dito mo ila iri kilot ba kasi gisu kana tabangin tong kutis kasi gana ba. Ang kuan ana ang founder jud yung papa. Yung papa may kuyo kayo. Uy, ginoo ko wala mong pud kabaloan asa kang patambal anang bitin. Kuyo na. Isang usang mga manan na. Okay ra kiro mapakan yung nadala ra. Nya 15 days Pero pa man. bitin na Lala man una lala. Hinya gi kuan to nila sa balay gi punto pa daw kadali kay Patay na kawasan. wala sibuya. Tandok. Patay. Tandok lang. Katong kay bit pa nga isa nga ay kasi Ang bitin Ikaw, bakit ang pagkagiro? Kubra, ingon ani na kadako. Nagamaya ra no. Pero ang suki na ginabo ni binom Julie. ay Tuog yun sa siko kay. dala niya no. Ay, yung Idala buhay gid nga. siya sa kuan gid pananambal. Tapos ang inahan, siya pa gid inahan nagpatambal ka ang pinida sibuya. Siguro sibuya dili mo dili ipaa. Pagkawanan og Mikas. blade, wanan og blade dito ang siya usama og blade ba nagisukso. Hmm. Ang dugo gid na isukso. Inya na. Kay wala to makuan, patay ko. Hmm. Kay ang mata ko kubra na gid wa na. Sakit be. Kubra na gid kay ang mata. Sige lang. Wala na ako. Sus, okay na bang ibandaan ni? Una pinaka critical nga hilot ng ani. Ang bukan. Kaya nato diri one time ito mga cool diri dapit cool ko. Sama sige nang naghilot na. Ano ba itong nato di kayo sa diri babae? Oo, mga bityo. Dali, naaba ka nang diri dapit ko. Pertin na maging bulan niya. Iya man yung itatat diri dyan dapit ba? Nago dire. Nago diri ang sakit ko. Sige, hilang na ito. Mga bro. Anong lugar niya siya? Iya ka man tong gusto sir. Anak ko. Naman dyan ang sakit. Isiwa, ibalihon sa Isod man good kay. Lisod po kayo. Isod man good. Mabod lagi. Ako mahilot ang problema kung agi ko ang ko dito. Kung di sa kuha. Kung laki, okay ra. Bayot. Mahilot. Ang bitang ko. Kana napod bitaw dam kanang atong matris ba di ba? Mo kuan diri murag mo suksok sa kitod bitaw tinuod. Yan sa anak, diri dapit asa kita dapit ang kuan. Apo diri, di ka doon. Diri pagi ko doon di kayo di. Oo, mga bityo eh. Ikaw mabitangan ko nag-video ko kay kung may kinaunsa na ako ebidensya. Kaya God vlog ko ang kuan dito mo. Yung mag-video ko kay napalay magreklamo na ko. Nakada ko ebidensya ng watag gikuan. Mauman. Pero ang tawag ng sinuwatan. Ay dili eh. Kabalo ko dagan ng ko yun. Kana pong kapare-pares ko ang ako ba pinakabago ang manunulong tayo ng digos no? Di ba? Na naman kayo Ay, kaya bago, oy. Eh, bago, ako. Giana lang ta kaganiya, oh. Ayaw lagi kigilok. Paghamot din. Gilok kayo? Ayaw ba sakit kayo, di ka? Ako suka ka mamislit, ha? Ako, tagkasgunan ko, utong taman. Agay lagi siya. Kwan din na sir no? Di sa kusog ni. Ah, sa gusto ko na. Ikaw yun. Lamba diri. Mabit ang mga mangusog ka. Ako di ko ka ba mangusog naman. Sakit ka kung itlog eh. So ang itlog, kusgan ka na sa lalaki. Una pag mabikil ang itlog, wala na. Hinay nyo kay itlog, kusgan ka ng itlog. Mabit ang kung maitlog kag babaksing. Mao Surrender ka na. Sakit ko. Mabit Mama, ang below the belt ang away. Wag yun. ano niya sulad rin? Giningaw na ako. Ako din. Hindi nga ba daw kalak? Niyo ko na ko niya wa ko pila. Tapos bibidya na. Pag magay ni labs ki biji gani. Wala pa man. Wa Hindi ka nilang dream mo mama gani. wa ka Kay kakita. 20. Lain ba si Kuya Biji? Lain ba si Kuya Biji mo? Mulab ka ana bisik Niya nagkabalo si biji nga kada ni bata. Gunggung ka. Ikaw na na baka sa Biji sa ganggang. Hindi na mo pa sa abot na ako. Hindi na din tagad-tagad. Itong last na mo adto. Anong mangiging? Ina ko ano man ako sila giplastar gi istorya naman ako sila diretso. Unya unsa may yang giingon ipabaliga man gani nako niya ang baka nako nga pinahan ko katong anak kay para mabawasan akong trabaho.
Ako dili din ako na ibaligya ng mga kanang kawa pa ko kaapon sa mga. Dikit mo ni Dire. Dire, kani. Ara Dire. Oh, daya dito. Ha? Doon na kapit na doon kasi mana na. Kasi nang ang hindi tayo I-exercise lang naman siya ha. Eh, para mainat siya. Ito, mahanap na ka. Wala na sakit. Hindi ka maglihok-lihok. Sige, aga. Namoy katol. Yan ano aga. Focus-focus Pila. mo baklay. Ha? Para maayot. Na mag-pray ka ni Jesus. Abangi ko Jesus. Abangi ko Jesus. Okay raw nung tag-an na tong tambunan, gubog. Tato may natutok akong hubog dito si balik-balik. Yaw-yaw sa Sa patali. Ay, Pilipino mo gano'n mo ng hubog, Rick. Ano, kainom lang. Kainom lang. May mapod muli ay. Yun na nagkatulas, hindi ang saka ko dito. Ha? Hindi na po sino. Wala man na yung may wala, tag-bliss ano eh. Wala na. Wala kayo siya may ni-bliss. Subject Si mo Gangay, ay. wala dyan ni-bliss, asa si Angel. Naamit to si Angel sa daw sa... Kuan, sa... Sikat na abot ang iso ni Angel diha. Una to niya. Ano mo di mo to ka sa ilang balay mo gamit ko di mo to ka. Di naman to ka laba. Dito ko nang labas sa bomba. Tete sa kuita sa bomba. Malalim pila ka habol akong gilabhan. Pila ka kortina niya bedsheet pa akong gilabhan. Dito ko sa bomba ka pwede kayo mo. Dito. Walang po po nila Awas sa kulungan nga itong nasa pinakilid ba? Kaya na mo niya. Pero ang reaction, wala ni mo reaction. Dili na. Anong mangigilan sila na wala mo sila gitagaan ng bata. Kunya sa at least na po nag-iipuan. Ako siya nag-iipupang. Anak ko. Sa mga kapusunala, si Angel ang naguyod na ng mga buntis. Magkapaabot na mo anak, hindi kayo lain. Kapusunala, anak siya. Kunya naaihan ko sa eskwelahan. Hindi na po na kung ino. Kuwarta nila, uy, anak siya. Kuwarta kay Kuan. Ang utang sapit sa tumil ang simana sa ating ano. Hindi ka naman. May kay baka, Jill. Asa ka mangitag bayad sa baka na unsimil. Unsimil na kita kung kita ngayon sa inyo mga katulad. Di na ko ihatag na buo kayo. Mag-ihatag na ko ang buo. Duhan na ninyong ihatag na ko. Kunya na Ano istorya itong ato dali oh. Sama makakita juga kwarta kol sa kambing, sa baka, sa kabaw, mabayo. Dari sa anak, mamaboy, mamanok. Sos, tabla, pilit, huwag makadaog. Pero, sige, magpakaunan ni mo na. O, ita, dito na to sa baboy. Sus, karon ka na, magyo mo gamay, anak. Di, inigtimbang, Ingon ko nga. tulok bok, nga ang naisa duha di ang hinay. Lagi hinay. Dito ka magkuhan. Ya, kusog yung magkaon gamay. Kuhan, pilyor, tabla o gamay ginansya. Nya pila ka buwan. Tulo pa. Kami na lang ni. Nana siya. Unya siya Pero baka daw kanden sa siguro lang. Euro. Mga bata nilang Yung dako gina siya. Pwede po magsilbi nga Kung nakay gamay gasto, nakay sa page gamay. Balik na po na ko kang iyo. Ang taho, pwede na. Kung dagang sagot ra. Pero pila ka. Ako maginan. Ako gani Ya, yung tiguang mahal kayo. Mahal o medyo mahal kayo. Ya, mga anak, ano ba? Pero may ganang manok na pansabong. Ako, makiklaro. Di anak, kung mabaligyan ng imong baka na apa kay Sabong. na magpatubo, mamalit kag baka, nagpatubo kag baka, Okay, napoy sa mo manok, balik no? ni mong anak. Sugal ka lang. Siya. Ayaw pagpuhi.
Ang motor na lang, man ang Kaya buhi daw, Ano mapakaon na ako, mga ang plano, giguba niya. Giguba niya. Ang sugal lang, kay mapildi ka marato. Marato yung magpipildi sa libo. Pero kung nakay man no, dupol no, pildi pa ka sa sugal, pildi mong manok, hindi mo ang, Gasto. no? Daga no, pildi. Pwede man pwede sige daog. Yeah, pag start pa din nila na niyan. Ya, ikatong alam na Para siya. vitamins lang ka. May puno. Patay na siya. Yeah. La, 7 months, 1 year. 1 year panilan dapat. may kunin. Mama na ilang ulang pa. Yung baka pa daw 1 year. Panilan may kunin. Ayun. Ikaw na kayo. Si Ami, ni Ani, kung siyang utang na 10,000 kung pag No, ano ba no? papa. Ano maghihilig? Ako tayo makuha naman. Nagito yun, namagay ko yung mga customer ng hatag ng manok. Padugay, mga pinakamalayo, hindi mga hatag. Pero na, ikaw na Hindi na siya nakabaga. Ang lugar sa pagkakaon. Ay, Ako ipabayad sa iya. ano na lang bisa niya? Ihang. Mo na lang yung ibayad sa Kapo, ayan. Ayaw na lang sa sabong boss kay Tangag-tangan. awa, di ko'y kwarta hindi. maglegos kay kung kumainit o tarong. Kanapang, siguro nagkaon. Video pa. No? Pag Bisaya kay mura lang bugian. Ako na din mag-loss yung utang. Pagkaunong Patay ko. Mumulong sa panada. Ha? Happy sila. Oo. Di mo ito, wala lang ito at magkontrol. Sila. Sila, magkuanan ako. Tingog sila, magkuan sila. Ano sila na yung mata? Pero, Wala ni sir. 3 days na ni. santa din na. Nabantay na ka. Nabantay na po, ipagwala. Walang eyes. Naku, panalo. Sa mga bitay hinungdan bilis na ni mo. Langga mo bang? Kumahatag nila kita. Eh, wala ka. Isa ka daw na, isa ka daw, kanin, isa ka daw. Kung kilong ka Isa ka, hinay lang, hinay. Kumahatag Sige. nila. Hinay lang. Sa malima. Sumugit ito. Ang gusto ko nag-response sa ibaba. Kanin isa, isa ka. Hinay-hinay lang ah. Sige. Baba. Wala na akong kuan pagkanan ako sa kumpanya palima. Ngano man Sigang kinanani pa. Ay ko ito. Pamusog mo. Ah! igo mo ko makabot sa pamamagitan. Igo mo sa ilang makaon o sa ilang kuan na ako. Dere, wala. Sa buka ilang Kusgan ko, bilo kusog mo. Muna, di na sa katangusok ng hurok. Ang gusto. Yun, ito isang magulang. Siya talaga, kita ni kunya lang. Ito sa Mayla. Siyang suki sa amin. Tumuro mo. Kira mo din sa kaya hospital, pero kuan magudi magudi kuan ka nang Sa naman na dito sir, in-extra so siya. Isayan na lang. karon mana ni bunog pa kay siya. Bunog mo gini kay igo man. nagwala sa Dili ay. Ay, hospital oy. Dili, mag-pray. Dili, Ay, tama to okay. dito. Dili mga to hospital oy nung sa ayo naman ka. Wala, nang-god. Dili, uy, dili na po. Ayo naman ka. Wala naman. Dili man ni kuan na dato. Dili, uy, dito ramay. Wala ito. may baluwat na ito. Dili. Saka ni man ni Ako gibilit sa pagkakas na nugoy na tayo. Kandanan ko. Ha? Dalan niya. Wala na ko yan eh. Nya, kuan. Nagkan mag-ingon na ako, mabuhi na dito daw diha sa ako. Nato mo card makita to niya. Ito biya mi. Bitaw. Patay ang alas 5 wala. Bitaw po ayun. Ano, singko wala? Oh. Ako kada po maguna. Di na ba dayan? Sila mamalit ari sa kuha. Kada po mabuhi makaganan sa mga ako na ko maganan sa anang bilinyo. Kaya atong maslain mo Kani mamalit. daw, isa ka daw isa ka tiin. Ano sa kuha? Ano sa gabi sala. Ako na kong tandoy na ko kay baligyan tandoy hindi. Balik. Kuha na ko na mali. Ang isa. Sige ba? Ayaw na na. Kana ko na ko. Lakat ko sila tiga na puli na kalap. Connected reliever sa bata. Ito din ang dili. Saan ay pinag-deliver sa... Di ba na bata no? Try lagi na po. Pinamik. Pero mo na pang kids na. Sirap. Ay oh, sirap na.
Kaya para dili niya makuha. Ayun naman eh. Kaya lang yung ginareklamo, sakit magod na magod. Ano bang naagod ba? Amig na masarap. Ay, pero nag-inom naman siya itong kuan. Nag-inom man siya, anak. Eh, pwede naman. Tablet? Oo, tablet. Tablet, para sa to. Hindi ba, makainom man siya, makatulon man siya, anak, iyan ang mga tablet. Kuha siya tablet. Mm. Di ang nindot, ikuhanin mo sa kuwan. Ang may pharmacy sa bang. Nagmunta na ka, ano may pain reliever sa pang-BP, ano yun? Malahawad mo na sila. Yung unsay mo, basig kuwan mo. Kato bitong pagtuli kitang diyan tagaan tag. Oh, para ko na pero kani lahi niyang kuwan. Pero maga to giinom ni Diamond. Wala ay gipatay ho para sa kuha. Da Ito tayo. ni inom Tayo lang para kasi ding, kaya di kasi ding. Ah, pag magtulig ako itayopan. Pag ako man nagbayad. Mm. Asya po dugo. Yung tambol din. Ay, di, wala. Agad pa Ismilas Practice. marabian. Wala yun. Nagpatambal ra sa kuha. Ang trabaho. Oh, sige go. Sa Ugma. garan, betulian, sir, kay Ah. kapison, magkaang-kaang pa pa yung Ugma papay ko eh. Ah, nagsuon ko siya. Mukto siya. Isa man ng tambal na. Kita ko. Nag-ipon na sila. Ipon na. Ay, ay. Asa mo dito kung tambo. Tantunan na to. Kusugin na nga. Kuan ba? Itong araw na. Ano pa? Kusugin na ba? Dito sa Rojas. Sound. Para sa araw ng Digas ba? Photo mo to siya. Nakadedicate lagi yung video. Kawat-kawat. Balik na po di. Hilot na po. Eh, tagsara mo guna. Ano yung champion permanente. Kanila taga-Turil. Arte ko suga lagi. Ang pasakit. Atras ko ko na muro magbabuak. Silpon. Hindi ko kaya ba? Suga lagi. Ha? Bilang. Wala ka na siya. Sugat nga nila. Wala na, ayaw naman na. Pike, patay. Ayaw ganito na kung kaang magpikap. Patay mo, luuya dyan ato ba? Sounds, oh. Suki ng sounds. Ito kayo. Pangalan sila mo, Salvahis. Suga lagi. Grabe ni nga. Kutsilap to rin. Walang no? Anong payong-payong rin ano? Duha na sa combination ng sounds. Suga, duha sila kabok. Di mo tadag kong batol, no? Ay, kasi sila na Tirador kita na ba, no? Daghang kayo ko, naglili. Daghang kayo. Daghang kayo power amp ba? Tabangon. Hinay daw, hinay. Kaya nalay na to. Lingkod ha, lingkod. Ah, lingkod. Ayaw mo lagi ka. Dililisod. Tira. Ayaw na no eh. Naman Jesus. Pwede na magdula-dula, uma. Tulog sa taron.
to magbayad niya. Ha? Kita ta? No? Ano naman? Ano ang hilog? Hi Nasa ba? guys, Litson Park sale guys. Nasa sila? Sila. Sira. Tagang ko na Litson Park sale. Nadali siya ba ito? Yung may din yung ilag na balag mo Litson. Ayos, wako naman. Yan ang gandang-daan. Hindi ko makaugod yung baboy. Yung ang gaon sa daan, unya, kaon dito. Imo ba? Eh, masuro pa sila sa park. Nagkang kaya mga makaon sa park. Eh, Tatabi. ano siya gina-order niyo mo dito? Kuhan? Ano siya ganito? Ano siya ganito? Kondog. Kondog, kaon ka kondog. Ano siya mong ginakaon? Saan mo nakaamit to? Ano siya, kuhan katong isa, ano siya ganito? Siomay man na iya. Ah, siumay, ginakaon niyo mo? Halang, dili. Siomay. Suro ito, kita taon niya. Sorry na din siya. Suro, ano? Ayaw naman doon ni. Ayaw na yung mga 2-3 ka oras na nilulog. Ano kayo magod mawala ni? Kana magong yan sakit. Kanang, hindi na pala yung sakit. Sige lang ng sakit. Importante gatong padong sa labaw pa sa sakit. Kaon dito ko nito shake. Hmm. Yan, shake dito para nang kayo. Ito ma. Ma tama ko. Ano? Kaya gilap pa magkaroon di pa pwede nila kag ano hot water. Ma. Ma na no? Maganda dito ma. Tapos natin. Ayun na, Jesus name. Ayun na na. Ayun na. Balot na balot. Dahil manurol pa tagpart. Thank you for watching guys. Bye-bye.